Bisan pag mga radyo kag pasaylo. Sa barang ilang ka na nga giwagan man naram sa baa. Sige magputak saba kadyo. Mo gawag ang sinilas. Hey guys, good morning guys. Mura mang kagkuhan, kidnapper di mailhan. Magkuhan namin guys, mag-single. Basa pa manag ang buhok, okay raw. Importante, magpadakop ka. Padakop ka. Kisa ka pa'y ganahan magpadakop. Ikaw, ganahan ka magpadakop. Hindi ka mag-helmet. Hindi ganong mingon magpadakop ka. Mukha na raganitag. Pwede ba helmetan kay basa pa? Dahil padakop ka. Aray sa amin guys, nakita may madyoon dito sa kawan. Merkado. Nabay madyoon dito. Ay, para nag-inita. Lahat nakadyo ka na na adlaw. Tago-tago na po may karon. Kaya ganit motora, inspired din. Restro. Yan na may magdakop. Asa ni nato ipilit. Tricycle. Wapa na adyo. Napay adyo unon. Upa, gimoyo. Agigudyo dahil no. Upa. Nakanera kahina yung dagan. Kalangan ng arara panginita. Mura naman taga-marcha, oy. Wala namin guys, darira na may bili na kananay motor. Kay, kung na ba ni-expire ni, wapanina mo na paristro guys, wapakalugar o paristro. Wala gini mong gibili ni mong helmet. Wala kaputangan. Ang palitan si mama kuan guys, prutas. Kaya wako no siya naka-tae ganiha. Itubo ko no siya. Palitan na ka ng kapajas. Jog na yung karnaba, palit naman po ko kay gana naman na siya karnaba. Palit po tagsaging na ilaw, kung nga ba, naghanarap ang saging na. Hindi na mag-may karnaba, kay gana na siya karnaba. Hinog na. Hindi na guys, karnaba. Naalaman si Zay Bunog. Kamis baka na. Palitan po natin ka ng kapajas. Ito yung nangisda. Ayan o pusi. Dini Bisaya nga kapajas. Red lady. Kanarang isa kasiti. Watay ginamos lagi. Sausawan sa kananay saging. Dawat kay dawat na lang tagay. Ngala ni ngala. Basta mahubog dayon. Uy, Mingkoy, naradya ka daming koy. Wadya ka muawa. Very good. Naninda ka daming koy? Ha? Ikaw may naninda. Nagpa-music man ka. Alam mo ko nag-music. Music is mama. Hi guys. Nakauli na may guys. Gigas merkado. Andal na po hinang ka. Nang sabaan ng mga hinang kanas. Giputak. Para nang kalutong. Nalutong na kadyo. Lambi na dyan ni kanun. Adyakuan guys, kapajas, kay si mama, hindi ko na siya makaliba. Namalitod ni kuan, tundan. Siyempre guys, sagsaging kay gidlaw, kung saging diya, haning dingagon diya. Sausawan o ginamos. Diya, magluto sa day ko sa muang sudan guys. Gamang napalit nga sudan guys, kuan, nupos. Nalaksak naman lagi ni bay. Nilang kapayas, warang kaluoy tanawon. Lamin tatong ka ng hamis ba? Wala na yan. Okay, kuhan man. Puro kagiron. Gruntag. Gruntag. Bila kong saging arang luod, jabi, kanan ko nung natag lami ba? Ano ka kalibang ma? Ako toy. Siyang gikaon. La. Ano ka dyan, manager ka nakalibang? In love na. Nakagimuhang. Siguro na in love. In love yo. Kung inyo magkuda ng kuan nga. Ano ko na. Wala magkuda na. Ako na sa kawin. Ang tandas dayon. Tingnan naman ko na basta di makalibang
inlap. Basta di ko na makalibang ka na inlap mo kuno. Ito, pahak. Ito pahak. Lang, tao. Kanta kuan guys, Karnaba. Karnaba manisbot. Apa na dali, apa na. Amoy lang dyan, day. Ay, para tambal sa gibitok. Bastos mo magkano. Tampo ko no sa gibitos guys, sa Karnaba. Paitan mo yung ngipon, ah. Pangitan na to, ah. Lusot-lusot. Naghagi mong gilapahan. Gamay na kong laban, eh. Ano? Dalawa ng prutas dito. Sugod prutas. Ang pagugok, pagwapa man good eh. Wala kayo tugot. Ang pagwapa, bitaw ning prutas. Pagwapa ng prutas ay. Akaring sa pangasaging, pang labing-labing. Kaya mo sila, bahala ko ng saging. Basta lang. Wala ganyan mong butang itangad. Pero iba mo tanggan ako butang itangad kanig. Paabot pa na kong bukal. May tangad. May tangad na lang. Ay wala loy. At ning unang isda, ipaway na natin lamas. Kaya mamanay nagdagumot. Si tatay bitaw magsabaw siya, ipaway ni Diya ang lamas. Kaya rin dagumot. Nalunod na nawag isda. Hanggang mga lamas guys. Mani mong sagan guys. Sinabaw nga isda. Naluto na guys hanggang sinabaw nga isda. Agnukos na laman. Asa ning palatalataon kay si mama di makaduot. Kinahanglan humok ni. Sprite mo yang gisabaw dani guys. So dali ra mo humok. Ito na ko sa mga angkwan guys, sudan guys. Mura mo na bugno ag iri. Ang kalimuot ning taon ning imuhang kuan kusina. Magdungag na ko guys sa saging guys, kinaluto na nangag kana nay sudan. Dato na ning dungag ning saging kay sete na kadyo kumukhaon itos lang sa kana nay ginamos. Kanira mayang ipanyud to. Tos la na ginamos. Unsam na? Uy uy uy. Ayos to. Parang kalimuot nga di ba? Di ba pwede magpunas o ka ng singa? Parang ginitaw eh. Hawato na naman natin guys maluto. Dadara ginamos guys galing timplahan. Kuha ko tong limonsito be, napay bunga dito. Kakaw. At ning timplahan guys suka anak. Galara laging dako Parang lamig Ming! Kawan ka ginamos Ming? Matunin natin guys, sumuturot na sa tangti dyan. Sa una, mag-uhod ko makatuon ko pa na ng mga liso-liso, kaya may mas nanay nga, muturot ko na sa ti dyan. Atang duhaon. Naglaway ka no? Oy, naglaway si Dya. Naglaway si Dya sa ginamusog saging. Oy. Saging na lamay kuwang. Ano po siya? Lamas, ginamos sila may igupon. Kaya maluto sa saging, oy. Ako man kabukaw, na naglaway. Sa? Nasa tubangan na, galaway siya sa ginamos sa saging. Di ka mukha na Ano nang... ba yung nagwa ka naglaway? Laing ginamos akong gilawayan. Dahil matong ginamos kay di man ko pa. Tanawon ko na natag naluto na ba guys, kay sete na kadyo kumukhaon sa kanilay saging. Atong tuslokan, huwag ka nang umok na ba? Kahit pa man. Kay sinanay yung magdangawag saging siya matong tusokon, mahumok ko no. Kung mulusot na kunos tinidor, luto na. Gahit pa. Luto na dyan guys. Marami ang kaniwag to. Kita kayo magpakpak sa ko. Gusto, ano may gugasan? Ipatungod kay init ng pakpakan. Kuyawa na, may gihugasan inog saging oh. Arong di init tinapakpak. Tama guys, para siyang kaguwang. Parang kabusot.
siya sa ginamos. Hali guys, mga antag saging guys. Si mama nang laba pas mama kasi nang magpanglaba. Nami kajig lang saging arang kaguwang dya. Pag ginamos kay arang lami arang kahumot. Lami akadyo guys. Nagcolor-color de ko sang kuko guys ganihan ah. Mo koy mabuhat. Jaragan mo koy dang pang-color gikan sa kabor katunay pabuli na mo. Balik dyan natin floor. Barato raman tag 10 pesos raman ang isa. Murag 15 ka colors tong ang napalit. Daman lang ko kay lingaw. Mag-color-color ko. Pawapod sa stress ba? Na lilac color, violet, maroon, puwa, orange, gold. Da parehas radare halamang gibalik. Pagbutang. Dada to ningon guys nga. Puti ra kuno kadyo ang naong. Mura kuno kog na ato jang gingon, mura kuno kog na sukamod sa kananay harina. Ningon siya. Wa mo kay mahimo guys kay nga naman gadi dahagang kamera di man ko kamaw mag-adjust og nansaon na abi to nagipa-adjust ni Gian og kasi i-adjust dana hindi kaadyo mo puti ba anja mo magadi ija mo puti man jud siya matong diningan nga gingan ko nga hindi ko na ko magpalabi og pansang naong kay arara ko nung putian dyan kasi naong mura ko na sukamod sa kananay harina ningon siya. Huwag mo ko mahimo kay nga naman gadjad na di mo ko kamo mo adjust ng cellphone kasi i-adjust dana arong di ka adyo puti anja wa baja po ko i-apply din ng hangnaong aloe vera raman yang ibutang sa hangnaong guys sinakagabi bago ko matog mo rin yang ibutang pang parelax sa hangnaong katong na aloe vera naman tong na vlog mo rin ibutang sa hangnaong wala ko ibutang nga apply pa nga lain. Hindi ko na kung magpalabi o kuwasang naong kaya mura na ako na sukamod sa harina wa mo ko ilain gibutang-butang dani ang naong katura man ko na aloe vera sa cellphone ra siguro ni siya guys mao ngarang puti di lang ko kamo mag-adjust ug unsaon ni pag adjust naglamig ang kaon sa saging guys mabuhay na ko guys ug saging ang kanon nga na din mo nga may pamigay nga mga unmi ka na saging may mga pamahaw usay paniutos usay panihapon nga karon social naman kaya saging himuon namang pang snack mga bata karon wa kay lang saging di mga saging pero kami sa una mo na mo ang pagkaon mo pa niya mong baon sa eskwela Domingo na sa kadaming ko panaog. Nagbutang di ko sang white tukan guys, lip tint kani reklamo na po dun. Ganiya pa nga to na mas merkado amo ko nagbutang-butang kay kapujan lagi ko. Reklamo man siya gang white ko nung. Galus pa dyan. Kana bitaw makapasakit tag tao guys. Hindi. Nakabitiw na kag istorya nga sakit. Hindi ginagaman mga adyo kag suri. Hindi na mabakwi kay na istorya naman nimo. Bisa saan pa nimo pangadyo-ngadyo suri kay napasakitan naman nimo ag tao. Mo nang sa di pa lagi ka mo istorya ang sakit magnahuna lagi ka una. Amo na magamping lagi sa kananay bakba. Bisa gansagan pa nimo suri. Hindi naman na mabawi, nakasakit naman ka, nakapasakit naman mo. Bisa gansagan pa yung pangadyo pasaylo. Mapasaylo lagi mo. Pero ang hindi ang mga gipang bitawan nga salita, di na ito mabawi. Nasakitan na magyapon to sila. Isang nangadyo ko mapasaylo. Mo nang magamping sa mga baba, arong di makapagsakit ang tao. Kabisan pag mangadyo kag pasaylo. Mapasaylo ka pero pagpabilin gyapon to si Jang daghan tong imo ang sakit nga istorya.
gamping sa mga istorya nga makapasakit. Doon na kabukang nahurot guys. Busog na ko. Kaya ba, mga unta man, una-una na ko laligkaon. Pasensya na dyan kung naingan nga. Sobra na kung naskaputi, gagang na ula. Ang saan man kasi magkakamo mo adjust. Gawin sa adjust, kaya mamangyapoy kinalabasan. Ngayon nga narang kaputi. Hindi ko na ko magpalabi. Kaya mura na ko nukugi sukamod sa harina. Magkalason siya pa, kaon-kaon ako una. Pero po ko na mga ganihan, lagyan naman ko ka na gatas. Hey guys! Busog na ko guys. Nabusog ko sa tulog kadawin nga ka na saging. Di na ako maniod to. Mura to yung paniod to. Yan na dyan dari guys. Kaya ka buting-ting na po si Jang motor. Diyan naman ang ipa-check up. Diyan karon kay lain naman po hindi pa mati. Na naman puno po lain nga. Diyan hindi pa mati. Matud pa ni Diyan. Kaya diyan kuno naramdaman nga na kuno'y lain. Mo nang diyan na pong buting-ting. Saan ito pagkakataon? Hindi tayo mag-practice naman tayo sa kinan atong praktisan. Hindi kaya ito sa mekaniko. Hindi mo naman ang gidas mekaniko. Yan naman siya na kwansa. Andi ng servisyon. Grabe nga limuta. Ginoo ko.